Mayong adlaw ug mao ni ato ang latest weather update. Adayon ta nagmonitor aning bagyong si Rolly nga karon naa na ni sud sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Nakasud ni sa ato ang PAR kagahapon sa alas 5:30 sa hapon. Nahimo na usab ning naa sa typhoon category sa alas 8 kagahapon sa gabii. Ug sa ato ang latest na data nahimutang ang sentro o mata sa maong bagyo sa 1,185 kilometers silangan sa Central Luzon. Naay dalang hangin nga 140 kilometers per hour dol sa ang sentro ug naay gastenes o pag-unos nga moabot og 170 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ug base sa ato ang latest forecast track, posible ning mulanfall diha sa Central Luzon area o Quezon area sa adlawng Domingo sa gabii o Lunes sa buntag. Padayon pa ning nag-intensify o nagkakusog samtang naglihok ni paduol sa kayutaan ug posibleng moabot ang iyang peak intensity sa 165 to 185 kilometers per hour. Pagkakaron wala pa pud tay tropical cyclone wind signal nga giisa sa bisan asang bahin sa atoang nasod. Sud sa 24 oras ang tibok Visayas tungod sa trough o hinungaw aning bagyong si Rolly, makasinati ta og mapanganuron nga kalangitan ug naay mga katag na mga pag-ulan, panugdog ug kilat. Ug para sa dugang updates, bisita ato ang official website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda ato ang mga official social media accounts. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.